kaugalingong balay. Let's worship together the Lord. Gamiton nato itong mga baba at ang mga tingog sa pag-awit ug pagdaig sa Diyos. Amen?
Padayon ta sa pagsalig. So karon mag-aawit ta para sa atong buhi nga Dios. Amen. Daigo ng Ginoo. Duol kami kandibo Karon na mo kasing-kasing sa ubos sa abong kaugaligo magduol kami kandibo uban sa pagkawas sa abong mga panay magkasinggit, magkaawit sa pagmaya, magkadaig magkalugso, magkasayaw hangganan mo ikabayaw magkasinggit, magkaawit sa pagmaya, magkadaig magkalugso, magkasayaw hangganan mo ikabayaw bagaday kun ka bagaday kun ka duol kami kanimo sa papaubos sa among kaugaligo duol kami kanimo hamahal uban sa pagpataan Hallelujah! sa among mga pagkain magkasinggit, magkaawit sa pagmaya, magkadaig magkalugso, magkasayaw hangganan ko ikabayaw magkasinggit, magkaawit sa pagmaya, magkadaig magkalugso, magkasayaw hangganan mo ikabayaw magkasinggit, magkaawit sa pagmaya, magkadaig magkalugso, magkasayaw hangganan mo
Sa tanang sitwasyon, ikaw ra Diyon ang Diyos. O makita na mo ang kadaugan. Oh, makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubat iya sa amahan. Come on. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay gitapos na niya ang tanan. Balik-balik ko na tigsuon. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubat iya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay gitapos na niya ang tanan. One more time, go on. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubat iya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay gitapos na niya ang tanan. Oh, makita na mo ang kadaugan. Walay hinagiban nga mula hutay. Ang kangit-ngit man dili makadaog. Kaya ang akong Diyos madaugon. Wala siya'y kapildihan. Wala siya'y kapildihan. Wala siya'y kapildihan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubat iya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay gitapos na niya ang tanan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay gitapos niya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay gitapos na niya ang tanan. Oh, Jesus, Jesus ang ngalan mo pagkagamhanan. Wala kay gubat nga giatrahan. Saan ang problema dili ko daganan. Kabalo na ko sa katapusan. Amen. O wala tay kapildihan. Come on. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubat iya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay gitapos na niya ang tanan. Oh, makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubat iya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubat iya sa amahan.
sa ngalan mo pagkagamanan. Wala kay gubat nga giatrasan. Ang problema dili ko daganan. Kay kabalo na ko sa katapusan. O wala tay kabildihan. Makita ko sa kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubatiya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay gitapos na niyang tanan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubatiya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubatiya ang tanan. Oh, tapos na di mo ang buhat sa kaaway, nahimog maayo tungod sa gahom mo. Nautang nga gibuhat sa kaaway, kay gihimog maayo tungod sa gahom mo. Nautang nga gibuhat sa kaaway, kay gihimog maayo tungod sa gahom mo. Dautan nga gibuhat sa kaaway, maayo tungod sa. Come on, let's just declare that this morning. Ang dautan nga gibuhat sa kaaway, nahimong maayo tungod sa gahom mo. Ang dautan nga gibuhat sa kaaway, nahimog maayo tungod sa gahom mo. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubatiya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Itapos na niya ang tanan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay ang gubatiya sa amahan. Makita ko ang kadaugan, makita ko ang kadaugan. Kay gitapos na niya ang tanan. Itaas kong hallelujah at upangan sa kaaway. Itaas kong hallelujah, mas kusog pas pagduha-duha. Itaas kong hallelujah, hinagiban ko akong pagkanta. Itaas kong hallelujah, langit ang mupildis kontra. Atong iawit maigsoon. Umuawit ako, kaniwalas bagyo.
ug magkakusog. Come on! Nga madungog ang tingog ko, gikan sa abog, paglaom mo barog, kamatayong gilupig, hari ko ang bidao. Oh, ikaw rin yun ang gidaog, o Diyos. Oh, Rosondoro Shikiayae. Itaas kong hallelujah at ubangin sa kaaway. Itaas kong hallelujah, mas kusog pas pagduha-duha. Itaas kong hallelujah, inagiban ko akong pagkanta. Itaas kong hallelujah, ang langit ang mupildi, langit ang mupildis kontra. Umuawit ako, taliwalas bagyo, ug magkakusog, nga madungog ang tingog ko, gikan sa abog, paglaom mo barog, kamatayong gilupig, hari ko ang bidao. Ug muawit ako, taliwalas bagyo, ug magkakusog, nga madungog ang tingog ko, gikan sa abog, paglaom mo baro, kamatayong gilupig, hari ko ang bidao. Kusgapain yung pagdayi, kusgapain yung pagdayi. Come, let's just break out and worship and praise this morning. Kusgapain yung pagdayi, kusgapain yung pagdayi, kusgapain yung pagdayi, at ubangan sa kaaw. Kusgapain yung pagdayi, mas kusog, mas pagduhado. Kusgapain yung pagdayi, inagiban ko akong pagkan. Kusgapain mo pagdayi, langit ang mupildis kontra. Kusgapain yung pagdayi, at ubangan sa kaaw. Kusgapain yung pagdayi, mas kusog, mas pagduha-duha. Kusgapain yung pagdayi, yagiban ko akong pagkan. Kusgapain yung pagdayi. Come on, just your voices. Umuawit ako, taliwalas bagyo, magkakusog, nga madungog ang tingog ko, gikan sa abog, paglaom mo baro, kamatayong gilupig, hari ko. Umuawit ako, taliwalas bagyo, magkakusog, nga madungog ang tingog ko, paglaom mo baro, kamatayong gilupig, hari ko ang bidao. Come on, just worship Him in your own words. Oro sondo no shikiaya sanda na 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 eh. O sondo ro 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 no manara sanda na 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 eh. Oh, hari ko ang bidao. Oro sondo no shikiaya nason. Oro ro ro ro.
inanimi ko magkigubat. Inanimi ko magkigubat. Inanimi ko magkigubat. With our hands lifted high to the heavens, inanimi ko magkigubat. Heart surrender, oh, inanimi ko magkigubat. Inanimi ko magkigubat. Huwag mo awit ako, taliwalas bagyo, magkakusog, madungog ang tingog ko, gikan sa ambog, paglaong mo barog, matayong gilupig, hari ko ang bidao. Huwag mo awit ako, taliwalas bagyo, magkakusog, madungog ang tingog ko, kan sa abog, paglaong mo barog, kamatayong gilupig, hari ko ang bidao. Amahan among langit nun ng among puso kung kadahugan, wala lang sa among paguna-una, wala lamang sa among kaila, wala lamang sa among itrabaho. Apan Ginoo ang tanang puso nga among makuha tungod kana sa imong gugma kanamo paagi sa imong pong, sa imong paggiya, paghatag og puso, paghatag og saktong paguna-una ug ang pagpati nga mutuman sa pulong sa Dios. Nagda ka na kanang kusog, kadasig, o klaro nga mga pagpati. Karong adlaw ang Diyos sa among hinumdum sa kamatayon sa among manluluwas Yesu Kristo. Nagapasalamat kami nga paagi sa iyang kamatayon, nagsaad ug misulti sa among kaluwasan. Sa paagi Ginoong Diyos sa imong tinapay, ikaw nagsulti nga ang tinapay usa kini sa saad sa bag-ong kasabutan, ug ikaw Ginoong Dios ang nagapakita ngano nga kami makadawat sa grasya paagi sa imong kamatayon sa krus. Ikaw po nagnagingon Ginoo nga sa mga labod ni Kristo giayo namin nimo nga ang lawas nga iyang gihatag alang sa among kaluwasan dili lamang sa espirituhan ung lapit apan bisan sa piskal nga amo karong gigamit nga makapuyo ning gitawag nga tulda nga among gigamit sa panahon aning yutanpon nga pagpuyo. Salamat kay ang tinapay nagsimbolo sa pag-ayo ni Kristo sa mga balatian nga mabati ning among lawas ug paagi sa paghinumdum sa imong paghatag sa kinabuhi sa among pagdawat Ginoong Dios. Naghinumdum kami sa imo nang natapos na buhat ug gipahimangno o gipamatuod nga ana-ana kanamo ang kahimsog sa panglawas ug saad sa kinabuhi nga madagayaon. Gidawat namo ang tinapay nagsimbolo sa among lawas, ang kaayuhan sa among mga lawas ng mga pagbati kay ikaw man ang Ginoong Dios nga namatay sa krus alang kanamo. Atong kanon ang tinapay. Pagtapos sa panihapon, kuha nimo ang kopa ug ikaw nagsulti. Paagi aning kopa, gisimbolo sa dugo ni Kristo, pinasaylo na ang katawhan nga nangayo og pagpasaylo. Ug dili na kinahanglang mo sakripisyo pa kay gihatag naman ni Kristo ang tumang sakripisyo. Ang sa amo mao ang pagdawat sa iya naglabuhat sa krus. Ug
karon taknaa ang kopa nagsimulo sa lawas nga gihatag nga naghatag sa dugo para ibayad ngadto sa among kasalanan. Amahan sa langit, salamat sa imong bugtong anak na si Jesus. Gidawat namo ang pagpasaylo aron kami makapasaylo usab. Gidawat nimo ang imong kaluoy aron kami makahatag pud og kaluoy. Walay bisan usa kanamo diri nga makabaro nga anaa mi katakos apan ikaw ipahimatngon nagpamatuod kining tanan gikan kanimo. Dawata ang among pagpasalamat kanimo Ginoo ug samtang kami nagpasaylo usab sa mga taong nakasa kanamo. Ikaw ang himayaon sa among taliwala. Dawata ang kopa kinasingkasing gikan kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong imnon. Dayon padayon nato ang Dios sa kayuhan nga iyang gihatag. Ako daliwalas bagyo makakusog nga dungog ang tingog ko gikan sa ambog paglaom mo barok kamatayong kilupig kadi ko ang bidao ug muawit ako daliwalas bagyo magkakusog nga madumog ang tingog ko gikan sa ambog paglaom mo barok kamatayong dilog hari ko ang bidao. Amen. Midaog na ang atong hari. Midaog na ang atong Ginoong Diyos. Amen? Amen. Amen. Maunang ang atong kadaugan sigurado sa tanan nga atong giagyan, aduna gyud kadaugan kay midaog na ang atong amahan. O karong buntaga, moampo ta padayon, kadaugan gihapon ang atong i-claim, atong iampo kining 5 ka atong 5-finger prayer kani ang atong close sa atong mga kasing-kasing. O niya, kini katong mga nagtudlo sa seminar, nagtudlo sa mga D-group, mga pastor, o sa diha. Tapos, ikatulo, ang atong mga naa sa katilingban, ang atong mga leaders sa atong nasod, sa community, o sa atong mga panimalay, ang atong mga ginikanan. O niya, ang ring finger, katong mga weak, mga huyang, adunay sakit, adunay mga problemang giagian, o niya, ang little finger, nag-represent ka na kanimo. Ang imong mga personal nga panginahanglanon. Okay? Again, una, ang atong mga loved ones, ampo nato ilang kaluwasan, kaduha, pointing finger, katong magtudlo, mga teachers, mga nag-seminar, mga pastor, katulo, middle finger, katong mga naa sa leadership position, including atong mga parents, o niya, those who are weak, and then atong kaugalingon. Sige, ating itaas ang atong mga tingog. Amahan na mong langit nun, salamat kayo, Lord. Aduna gyud kadaugan diha kanimo Ginoo. Imo nang gilupig ang yawa, imo nang gilupig ang kamatayon, imong gilupig ang kapobrehon, imong gilupig ang sakit, imo nang gilupig ang tanan nga mga kasakitan diri sa kalibutan, O Dios. O Lord, kami nag-ampo sa mga mahal namo sa kinabuhi, doon sa mong kasikasing, ang among mga panimalay, mga higala, O God, nga wala pa naluwas. Yan po namo ang ilang kaluwasan, Ginoon Diyos. Gamita kami aron sa pagsangyaw sa imong maayong balita diha kanila, o ang among kinabuhi, mahimong kahayag, alang kanila, Ginoo, makita nila ang imong kaayuhan, O Diyos. Ginoo, giampo sad namo ang mga tao nga nagtudlo, aduna sa posisyon sa pag-impluwensya sa mga kinabuhi sa mga katawhan. Lord, ang mga nagtudlo, mga teachers, ang mga nagtudlo sa seminar, Lord, ang mga bisan kinsa pa nga adunay abilidad o adunay posisyon sa pagtudlo, Lord God, gagamiton nimo sila aron sa pag-usab sa hunahuna sa mga Pilipino o sa among mga kapamilya, O God. Lord, pag-uhon nimo ang among mga huna-huna nga mga sayop. Lord, tudluan mi nimo sa insakto nga pamaagi
Lord, bisan pa ang tibuok nga Pilipinas, Lord. Ang mga magtutudlo sa Pilipinas, magtudlo og insakto nga pamatasan, kahadlok diha kanimo o pagpaubos diha kanimo Ginoong Dios. Atagi sila og kusog, atagi sila og wisdom. Father, ang mga sayop nga panudlo nga dili ka na magpadayon sa ngalan ni Jesus. Bisan pa ang mga false prophets nga nagtudlo og mga sayop, God, nga ikaw magabungkag niini sa ngalan ni Jesus. Dili sila mahimo nga impluwensya sa mga katawhan, O Diyos. Amahan amo sang gidala sa pag-ampo ang mga tao nga naa sa leadership position. Ang leader sa among nasod, O God, ang among presidente, O Lord, ang kabinete, O God, Father, among gidala sa pag-ampo ang local o national government. Father, nga ikaw magagiya kanila. Yan po sad namo ang kaluwasan nga manaa kanila Ginoong Diyos. Baton sila kahadlok diha kanimo og tarong nga pagkinabuhi og tarong nga pagpangalagad, Lord, sa among nasod ug sa mga katawhan, O Diyos. Aba, among giampo ang ilang kaluwasan. Father, nga adunay mga Bible studies, Lord God, sa mga opisina, sa among mga leaders, O Father. Lord, panalangini ang among nasod, Lord. Bisan pa sa coming election, O Father, tultulan minimo sa pagpili sa mga hinsakto o mga tao nga adunay kahadlok diha kanimo Ginoo. Ampusad namo ang mga liderato sa panimalay, ang amahan, ang inahan, o kinsa ang nibarog nga head sa family. Father, hatagi sila kusog, panalangini sila, magtudlo og tarong sa mga anak, Ginoong Diyos, nga dunay kahadlok diha kanimo Ginoo. Amos ang gidala sa pag-ampo ang mga adunay balatian, those who are weak, O Father. Lord, ang sasalabot ni Kristo, imo nang gihatag ang kaayuhan. Ampo na mo, Lord, ang mga nasakit sa COVID, bisan pa sa dili COVID, O Father, nga ikaw mag-aayo. Kaya po sa mga frontliners, atagi sila og kusog, Lord. Sa hospitals, Lord, nga adunay mga nurses, iko nga number of nurses sa matag hospital, nga mo atiman sa mga tao nga adunay sakit sa kinabuhi, O Father. Lord, bisan pa katong emotionally depressed, Lord, hatagi sila og kalinaw, liguna ilang mga kasing-kasing, o labi na nga sila makabaton diha kanimo Ginoo. Ang adunay mga pinansyal nga panginahanglanon, salamat kay ikaw ang provider, O God. Ikaw ang magtakbo sa tanan. Lord, kiampo sad namo among kaugalingon nga kami maglig-on diha kanimo, Lord. Ikaw mag-revive sa mga kasing-kasing nga angay nga pukawon, Lord, sa ilang pagigugmang pagpangalagad diha kanimo Ginoong Diyos. Among giampo, Lord, nga kami makabaton o pure heart, O God. Kasing-kasing nga mapailubon diha o mapahiupsanon diha kanimo Ginoo. Lord, salamat kaayo. Ikaw, Lord, ang magtagbaw sa among mga panginahanglanon. Bisan unsa ang among mga panginahanglanon. Bisan pa sa among lawas, ikaw maghatag og kusog ug maghatag kaayuhan. Lord, salamat kaayo. Bisan pa katong nagtan-aw karon naa sa among Facebook Live, among gideklara ang panalangin o hikap sa balang espiritu nga manaa kanila Ginoong Diyos. Lord, kung asa sila sa ilang panimalay sa sakyanan, sa opisina, Lord, sa asa silang dapita, ikaw magahikap, Lord. Bisan pa katong anaa sa laing dapit, Lord, nga nagatanaw, katong anaa sa Amerika, Lord, sa anaa sa Europa, bisan asa pa, among gideklara ang imong panalangin kanila Ginoong Diyos. Nga sila maka-encounter diha kanimo, Lord. Kining tanan among giampo o gipasalamatan ka kay aduna kami kadaugan o adunay kasiguraduhan sa among mga pag-ampo nga uyon sa imong kabubuton. Kining giampo sa ngalan ni Jesus o ang tanan moingonot. Amen. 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 Kaya makalingkod na ang tanan. Salamat kayo sa atong Ginoong Diyos. Amen. Amen. Okay. Salamat sa mga nisimba na. Ana karon kinsay first time ninyo nga mag face to face. Nabay first timer nga mag face to face karon? Wala, sige na mo attend. Praise God. Atong awhagon ang uban nga mag face to face na sad sila. Dili ta mahadlok nining COVID. Amen.
ang atong kahadlokan ra gyud ang atong Ginoong Dios. Okay? Sa Genesis 1:29 hangtod 31. Kaya ato makita diha nagaingon, unya mingon ang Dios, gihatag ko kanimo ang tanang mga tanom, nga adunay liso ug tanang bunga sa mga kahoy, ingon nga inyong pagkaon. O gihatag ko usab sa tanang mga mananap, ang tanang lunhang tanom, ingon nga ilang pagkaon. Og natuman kini, gitan-aw sa Dios ang tanan niyang gibuhat, og nakita niya nga maayo gayud kini. Miabot ang kagabion, ug unya ang kabuntagon. Mao kadto ang kiikaunom nga adlaw. Okay? Atong makita diri kung kinsa ang atong Ginoong Dios. Ang kinsa ang atong amahan nga atong gisimba ug atong gialagaran. Una, siya ang creator. Ang tanan nagagikan kaniya. Siya ang nag-create sa yuta, sa langit ug sa yuta, sa mga kahayupan, bisan pa ang mga nanap na sa dagat. Why tayo makita nga wala gi-create sa Ginoo? Tanan gikan sa atong Ginoong Dios. Amen? Siya ang creator, o ikaduha, siya ang provider. Unsa siya? Provider. Okay, tungod kay siya ang nagmugna sa tanan, siya sad ang nagtagbo sa mga panginahanglanon sa tanan. Okay? Iyang gitagbo ang panginahanglanon sa mga kahayupan, o iyang gitagbo ang mga panginahanglanon ni Adan ug ni Eva. So, siya ang tigtagbaw sa tanan nga panginahanglanon. Everybody say tanan. Okay. Dili lang ang atong present needs, kundi pati ang atong future needs. So, ang Ginoo nagtagbo siya sa present ug future needs. Everybody say present and future needs. Ang sa gibuhat sa Ginoo, naghatag siya tanom, pero sa tanom adunay mga liso. Hello? Amen? Naghatag siya kahayupan. Pero sa kahayupan, adunay say binhi. Meaning, kanang hayop, mupadayon ra gyud na siya propagate. Ang tanom, naa siya liso, naa siya binhi, mupadayon siya og propagate. Nganuman, kay ang gitagbo sa Ginoo, dili lang ang present, kundi hasta ang future. So, ang imong kaugmaon secure na. Gitagbo na sa Ginoo. Pinaagi sa liso. Amen. Pinaagi sa binhi. So the Lord doesn't only provide ang atong present nga needs, kundi hasta ang atong future. Gitagbo na sa Ginoo. Wa siya naghatag og prutas nga o kini good for 1,000 years or 1 million years. Naghatag siya og tanom o kahayupan, pero sulod niya ng tanom o kahayupan, adunay pamaagi nga ang future needs matagbo sad. So ang Diyos na to, provider siya, not only for our present needs, but even sa atong future needs. Amen? Amen. So naay liso, naay binhi, para ka na siya sa future and present needs. Now, unsa may atong responsibilidad? Una, put our trust in God. Atong ibutang ang atong pagtuo sa Ginoo nga siya ang tigtagbo o tigtagbaw sa tanan. Sa ato nga present needs o sa ato nga future needs. Ang tanan gi-cover na sa Ginoo. Wa gyud siya ni pakyas ka naghatag siya para sa atong present needs o para sa future needs. Okay? So kumbaga sa policy pa sa insurance, covered na ang tanan. Sa sinugdanan pa lang sa Genesis, gi-cover na sa Ginoo ang tanan. Dili angay nga mag-ingon ang tao nga wa gi-providean. So ang atong responsibilidad mao ang pagsalig sa atong Ginoong Dios nga maoy tigtagbaw o tigtagbo sa atong mga panginahanglanon, atong pagtuon na kaniya o gikatulo mao ang pag-obey. Mutuman lang ta. Tuman ta sa iyang mga sugo o buhaton nato ang iyang pamaagi. Everybody say pamaagi. Sa Genesis chapter 1, gitagbo na sa Ginoo ang panginahanglanon alang sa 2021. Hello? Pinaagi sa unsaman.
Pinaagi sa liso. Pinaagi sa binhi. Ang imong panginahanglanon, 10 years from now, gitagbo na sa Ginoo. Ang imong buhaton lang, mao ang pagtanom. Kaya kung di ka magtanom, wa kay maani sa 10 years from now. Hello? Mao na nga nay gitawag nga extinct na ang usa ka hayop niabot nag-extinction. Nganuman, kawa nagapadayon ang iyahang binhi. Mao na ni-extinct. Wala na siya ni-exist. So, ang atong pamaagi, tumanon ang atong responsibilidad. Mao ang pagsalig sa atong Ginoong Diyos, pagbuhat sa iyang gisulti kanato, kaysa sugod pa lang, ang atong future needs gitagbo na. Amen? Bisan pa sa mga panginahanglanon sa imong mga anak nga wa pa natawo. Sa mga panginahanglanon sa imong mga descendants nga wa pa natawo. Gitagbo na sa Ginoong Diyos. Sa unsang pamaagi, sa imong seed. Hello? Nag-istorya ko sa akong brother-in-law. Ang iyang una-una, yan na, pag mga ako, mananaman ko no. Pero nagplano siya para sa iyahang mga future, mga akong apo, mga ano. Akong buhat balay na no. Ang atong amahan, labaw pa ang iyang gibuhat ni anak. Dili lang for 5 years, dili lang for 10 years, but even the generations after us. Mao na ingon siya, kung ikaw magpuyo nga matarong, He is going to bless you 1,000 generations. Amen? Amen. Okay? Let it sink into your heart. The Lord, wala siya ingon, sige karon na, murabag, Lord, withdraw ko, Lord. But the Lord said, the prinsipyo sa Ginoo, gitagbo na tanan sa Genesis chapter 1 pa lang. Pinaagi sa imong liso. Pinaagi sa pagdala sa ikapulo sa atong Ginoong Diyos, pagtuman sa iyahang mga pamaagi, ang tanan nato mga panginahanglanon, gitagbaw na even the generations after us. Og tanan mo ingon, no? Amen. Sige. Atong dadon ang atong ikapulog mga halad sa Ginoo, ang atong mga binhi para sa atong future. Og bisan pa kanang naas sa atong Facebook Live, tumana og buhata ang pulong sa Ginoo. Kay ang tanan nimong panginahanglanon, bisan pa ang imong future needs, gitagbo na sa Ginoo. Let's pray. Ginoo, salamat kaayo. Lord, kakining nga pagtulunan, o kining kamatuuran, amo kaning mabatunan, mahimo kaning rema sa among kasing-kasing. Ngangimong pagtagbo, nagsugod sa Genesis chapter 1. Lord, kami nag-enjoy tungod sa mga gitanom kaniadto. Og Lord, kami magpadayon og tanom. Og magdala sa imong ikapulo og among mga halad. Ikaw ang among creator, ikaw sa ang among provider. Dawata kining imong ikanapulo ug among mga halad Ginoon Dios. Kini among giampo nga adunay pagtuo sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus ug ang tanan mo ingonog. Amen. God bless you. Good day, PC Go. Here are some of the ways you can give your tithes and offerings. There are envelopes available for you at the back, but please remain seated as the ushers will receive your tithes and offerings. If you are joining us online, here are some of the ways wherein you can give your tithes and offerings. So set your hearts right as we give unto the Lord. And don't forget, every believer is a disciple maker. God bless! Welcome to Cruisers Real Talk. Hello,
I am Ivan, and I'm here to help you have a better relationship with the Lord. Before anything else, let me ask you, how is your lifestyle? Are you living a life that is pleasing to God? Well, if you're not sure or you don't know, then you're watching the right video. Let me help you by asking you questions that will help you evaluate your lifestyle. First question, where do you spend your time more? By playing video games? Watching K-drama? 하지만 난 말야 너의 밖에선 살 수 없어 Listening to K-pop? 우린 참 별나고 이상한 사이야 Or worshiping and spending your time with the Lord? I've been strong and I've been broken within a moment. Second question, saan ka ba mas kinikilig? Sa message ni crush? Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto Kono natsu wa jujitsu suru no motto Mou motorenakute Or sa message ni Lord? Redemption. But every time I turn around, you're still there. I was found before I was lost. Where do you get your advices from? From the world? Or from the Word of God? So, if you have been reading the Word of God and spending time with Him, then keep it up. You're doing a good job. But, if you have been doing the things that I have mentioned first, then I'm afraid you have to change your lifestyle if you want to please the Lord. It says in Romans 8:8, those who are in the flesh cannot please God. So if you have been trying to satisfy your flesh, your desires, then you cannot please God. What should we do? It says in Romans 12:2, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is. His good, pleasing, and perfect will. So there you have it. Do not conform to the pattern of this world, but renew your mind. How do we renew our mind? By reading the Word of God. I hope and pray that I was able to help you guys on evaluating your lifestyle. Thank you for listening on Cruisers Real Talk. And praise God. Greet the person beside you na mayong buntag. Kanang smile gyud nga murag makapalipay og atay. Amen. Mayong buntag sa tanan, hasta katong naa sa Facebook online, nag-ampo kita nga mahimo tang alagad sa Dios, dili lamang kung naay taong nagbantay, but kalabihan kung walay taong nakakita.
Usahay no, kaning gitawag natong pangalagad, kung naaray taong gabantay. Pero kung wala na ay gabantay, balik sa regular. Hasta sa pagsimba, madala na no, nagdag cellphone, unta, para magbasa sa pong Ginoo. Pero tuan, nagsigig text, Facebook, kumusta, pero ang pulong sa Dios wa gyud makumusta. Ing na imong tapad, unsa nang imong gitanaw sa imong cellphone. Amen. Saksman. Amen. Praise God. Salamat sa Dios. Nagpasalamat mi sa kahigayunan nga gihatag sa Ginoo nga nakauli mi dali-dali para sa paglubong sa akong mother-in-law. Unsa naka-importante, igsuon kung wala pa mo'y in-laws, wa pa ninyo na experience ang wa na experience ni Eva ug ni Adan. So kanang naa na kay in-laws, mao gyud nang usa sa pangutanan ni Eva at Adan unsaon na pag-atiman. So kung naa na kay in-laws, atimanon gyud na nato. Amen. Wa na itaw. Okay. Salamat sa Dios. Atong ablihan ang atong mga Biblia, nagpadayon kita sa pagtuki ug tuon bahin sa pagkamanghinatagon nga magbunga o gitawag natong abundansya. Atong gitan-aw sa ningaging semana sa atong pag-abli sa Biblia ngadto sa Efeso kapitulo 5. Atong gilantaw ang pundasyon sa atong paglangyaw aning kalibutana ug padayon pagsabot unsa man gyud ang atong tumong ning kalibutana para asaman ang atong pagpuyo nganong naa may pagtagad ang Ginoo, nganong naa may pagtagbaw ang Dios kanato para ba lamang kana ingon nga kita magmalipayon o aron kana ingon mahimo kitang panalangin ngadto sa katawan nga nangita og nangayo og tabang sa Ginoo. Ug ato nakatunan nga ang tanang panalangin gikan sa Dios ug siya ang tag-iya, mao nang kita dili tag-iya, igo ra ta gitawag nga piniyalan. Kay piniyalan ra kita, atong gisabot pagtarong nga ang atong Dios mao'y na nag-iya sa tanan. Nganong makaingon man kana Pastor Noel nga ang Dios tag-iya sa tanan nga ako may mihago. Well, klaro lang igsoon, kung imuha gina, pagkamatay nimo, imo nang mabitbit. Pero kung di na nimo mabitbit, di gyud ka ang tag-iya. Kay kung tag-iya ka naman yung kay katungod, kutob sa imong maabdan. Pero kung di gyud na nimo mabitbit, ubot pasabot, piniyal lamang ka na diha sa imong kinabuhi. Mo na nga atong giklaro, tanang panalangin gikan sa, ug ang tag-iya sa mga panalangin, ang Ginoo lang yapon, ug ang iyang panalangin ibubo niya sa katawhan paagi sa tao para sa tao. So ang gamiton sa Dios ipahimatngon kanato nga ang iyang kadagaya ipaagi sa tao nga kapiyalan. Kay kung mapiyalan ka sa gamay, ingon ng Dios, mapiyalan ka sa dagko. Kung sa gamay pa lamang dili na ka mapiyalan, dili pug ka mapiyalang sa dinagkong butang. Ug naa din ang hagit sa atong pagpuyurong panahon na mo nang sabto nato kung kita mahimong manghinatagon tungod kay nasabda nato ang atong pagpuyo ning kalibutana. Dili na para mahimo kang hakog, dili na para ingon nga malipay ka sa imong kaugalingon, kay atong nasabtan ang tanang gihatag sa Ginoo kanato gituyo aron atong mahatag sa lain pong tao. Amen. So ang tanan nga imong nadawat gituyo na sa Dios gihatag gipayal kanimo para mahatag pud sa laing tao. Dili but pasabot nga ikaw mawagtangan, but pasabot ikaw napiyalan kung kay ikaw napiyalan sa gamay, mapiyalang kas dagko. Ato pong nakatunan nga ang Dios maayo ug tungod kay siya nipiyal kanato sa butang nga anaa kanato. Gikinahanglan gyud natong pasidunggan ang Dios sa iyang mga pagpiyal, mao nga atong iuli sa Dios ang pagpasalamat sa mga abundansya nga iyang gihatag ug ang maayong pagpasalamat sa Ginoo ang pagpakita, pagpamatuod sa atong gibuhat ngadto sa iyang mga pagpiyal kanato. Now, sa atong nakatunan, ang Dios naagi plano. Dili siya ingon gitawta niya, gihimo ta niyang mga tao ning kalibutan nga wa tay buhaton, dili ta na tao para mag-text. Uban sa ato no, natao ka para mag-text. Kay pagmata sa buntag ang unang pangitaon, cellphone. Tan-awon dahil ng Facebook. Ing na imong tapad, dili na
ang tumong sa Ginoo, ang imong tumong para himayaon ng Dios. Amen. Mauna nga mo panalangin ang Ginoo sa ato aron makahimaya ta sa Dios ug atong mapasa sa katawhan ang kahimayaan sa Ginoo paagi sa iyang pagpiyal sa atos butang nga ato pong ipasa. Sama sa pulong sa Dios nga gipiyal kanato, angay pud nato nang ipasa. Kung dili ta mapiyalan sa gamay, dili ta mapiyalan sa daghan. Kung dili ka makadungog sa pulong sa Ginoo tungod kay wala ka napiyalan sa gamay niyang pulong nga nahatag. Pero kung imong ipasa ang pulong sa Dios, mas dali kang makadungog kay ngano mapiyalan man kas Ginoo sa iyang mga puong. Dili na ka managhap usa kay akong buhaton, dili na ka managhap kinsa kaha, unsaon kaha kay ang pulong sa Ginoo mo padayag sa iyang plano alang kanimo kay mapiyalan ka sa butang kay gipasa man nimo. Remember, ang pagtudlo sa Ginoo kanato sa iyang pulong aron ka na ipasa sa laing tao. Dili lamang para nato nga di na mapasa sa laing tao. So ang tanan nimong nakatunan kinahanglanong imo nang ipasa. Dili lang kumkumon sa imong kaugalingon. Karong adlaw magpabilin kita sa pagtuon niini atong tan-awon para unsa ang salapi. Kung naghisgot kita og pagkamanghinatagon, unsa may sistema nga gibuhat sa Ginoo para ang salapi naagyoy dako nga role sa pagpadayag sa iyang gingarian. Kay ubano moingon nga dili ta maghisgot og panalapian sa simbahan. Dili ta maghisgot og kanang material nga butang sa simbahan. Pero igsoon ang espirituhanon para mahimong matinud-anon sa katawhan, mumanifest na siya. Mahimo na siyang realistic. Ang espirituhanong butang masabtan sa tao kung ang espiritu makapadayag pamaagi sa pagpamatuod. So the witness of the spiritual realm becomes a reality when there is a proof of what has been happening in the spiritual realm. Ang dali nga makapadayig sa Ginoo kung ang tao na ay panginahanglanon o gitagbo ka na sa Dios. Paagi sa tao nga gamiton sa Ginoo. Ang panginahanglanon matagbo sa panalapian. Na atay gisulting ang panalapian usa lamang sa mga areas of prosperity na amantoy 5, di ba? Una ang espirituhanong kadagaya, ikaduha pangunahuna nga kadagaya, ikatulo pisikal nga kadagaya, ikaupat ang pinansyal. So usa lamang ang pinansyal nga paagi nga imapadayag nimo ang espirituhanong panghitabo nga gimugna sa Ginoo para ipakita sa tao unsa ang kaayos Ginoo. Ikalima mao ang relasyon sa matag usa. Kabalo ba mo nga importante imong relasyon? Kaya ang imong relasyon magapakita unsang klaseng tao ka nga nagtuos Ginoo. Ingon patong Marcos, ingon siya nga this is the signs that follows them that believe. Kung gusto nimong mahibaw-an ang tawhana, tan-awa unsay misunod niya. Ang nagsunod ba niya puro lalis, puro away, o ang nagsunod niya mahigugmaong kalulot paagi sa maayong mga relasyon. So ang relasyon usa kana sa pagpamatuod nga maoy paggamit sa Ginoo sa atong uswag pagdagaya sa iyang paghigugma kanato. Karon atong tan-awa ng financial nga issue ug atong ipuntirya ang gitawag nga panalapian o money. Unsa man gyud ang definition sa money? Nagabasa ko sa mga lain-laing definition. Ang kwarta no kasabot man kita usa nang kwarta, pero pag abot sa dictionary di nakakasabot. Kay kung di ka accountant di ka kasabot. Kung di ka negosyante maglisod pug kag sabot. Pero gisgutan nato nga taw-taw, akabaw ko. So atong i-define as simple nga ang panalapian mao kini ang paagi sa pagbayloanay ug bili. Kay ang panalapian mao ang pagbayloanay sa butang nga imong gikanahanglon ag gikinahanglan aron makuha nimo ang bililhon nimong tinguha. So pamaagi ni sa pagbayloanay. Okay, ang panalapi mao ang paagi sa pagbayloanay aron nimo makuha ang imong bililhon nga tinguha. Dili lamang ni ingon nga magamit sa pagpalit og kwara o sa diha. Apan ang tumong niini para makaliho ka sa gusto nimong pagabuhaton. So dili na end of its own. Mura na og tools ra gyud. Ang kwarta
instrumento ra gyud na, dili na siya ang pinaka-ultimatum nga tinguha og tao. Kay ngano, ang kwarta tool sa magina, kay gamit ra na siya para sa pagbayluanay sa imong tinguha. So when you have the money, you have the means to exchange values for what you need. Okay? Sa panghuna-huna sa Ginoo, sa paglantaw nato sa pulong sa Dios, naay tulo ka butang nganong naay panalapian nga gipaagi sa Dios aning kalibutana. Atong i-define na unya ang bahin sa sistema nga iyang gibutang, pero ato sang tan-awon nga kung gusto kang makasabot para asa ang panalapian, ingon sa simpleng pangunahuna, mao ni ang pagbayloanay sa mga bililhong butang. Pero sa Ginoo na ay tulo ka importante nga atong masabtan nganong naay panalapi nga gitugyan ang Ginoo kanato. Una, mao ni atong tun-an ang duha ka butang, ikatulo, the Lord willing, next week, ang atong pagsabot sa gitawag nato nga pag-atiman sa panahon, understanding time. Ikaduha, money is provided so that you would understand the reward system of the kingdom, ang paghatag og ganti sa gingharian sa Dios. Ikatulo, ang pagsabot sa gitawag nato nga concept of destiny. Unsa magyud ang tumong sa Dios sa tumoy-tumoy. Karong adlaw, the Lord willing, we can finish the first two, and then the Lord willing, next week na pod ang ikatulo. So atong tanawon, para asa ang panalapian. Ingon ang Efeso 5:16. Efeso 5:16, redeeming the time because the days are evil. Sa Bisaya, ayuha paggamit ang inyong panahon. Sa laing translation, saktuha paggamit ang inyong oras, kay dautan kining mga adlaw. So atong masabtan nga ang unang tumong sa panalapian aron kuno ang atong panahon atong magamit og sakto. Kitahay naa kay buhaton. Di ka kabuhat tungod kay wa kay saping ipliti para sa imong angay adtuan. Ganahan kang mo tabang sa usa ka tawo pero di ka katabang kay wa kay panalapian. Gusto kang mungadto sa usa ka dapit kay gisugo ka sa Ginoo, di ka kangadto kay wa kay panalapian kung makangadto man ka, abton ka og taas nga panahon. So wala nimo gi redeem ang time, wala nimo gibuhat nga magamit ang panahon nga gihatag sa Ginoo nimo. Now, ang pinakatumoy or pinakailawom nga rason nganong naay redeeming of the time aron mawagtang ang kapobrehon. Aron kuno paraon sa igsoon. Ang pananapian na ay labot sa panahon ug ang panahon na ay labot sa sulbad sa atong kapobrehon. Ang panahon nga gihatag sa Ginoo maoy pinakabililhon kahigayunan. This is the most important opportunity the Lord provided aron ta matangtang sa kapobrihan or mahimo tang panalangin. Ang panahon nga iyang gihatag, maoy kapunuan sa tanan nga angay natong sabton. Kay naa sa panahon, ang pagtangtang sa kapobrehon o panahon, nganong kita mas mapurdoy panoon. So, ang tumong sa Ginoo, nganong naay paghatag sa pagpanalapi, aron mapaspas nato ang plano o tumong sa Ginoo, ug ang panahon nato dili mausikan. Kitahay, kung mungadto kog bugo, magbaktas ra ko. Pila ka adlaw kaha nako baktason ang bugo? Sa katuig? Mga duha, tulo ka adlaw. Kung paspas ka mo baktas, way pahulay, way tulugay, duha ka adlaw. Pero kung kumpleto sa pahulay, mga tulo. Okay, kay baktas pa lang diri, gikan diri atos Mandawi, Mandawi atos Danao, Danao ato na pus Carmen, nya ato na puka og sugod, unya paguman sa sugod, sugod na puka. Ya bugo. So medyo taas-taas. Pero kung naa kay sakyanan, ang tulo ka adlaw mahimong pila ka oras. Tulo upat. Kung sige kag ihi-ihi, upat. Pero kung wa kay ihi-ihi, diretso lang ang biyahe, way traffic, duha tunga. So, ang tulo ka adlaw nga pila ka ang tulo ka adlaw 72 hours. Nga ang 72 oras nahimo na lamang nimong duhag tunga tulo o upat ba.
So dako kag na-redeem sa time, but pasabot daghang kang mabuhat. Kay taas nga panahon ang mawala sa pagbagtas kung magbaktas ra ka, pero kung naa kay sakyanan o ikaplite, paspas kang makaabot kaysa binaktasay. But pasabot, imong na-shorten, imong gipamubo ang oras nga nausik ngadto sa paglaktod para makaabot ka sa imong tumong. So redeeming of the time is on that concept. Ngano kang hatagag panalapian sa Ginoo aron nimo mapamubo ang panahon. Okay? Mauna nga naay rason nga angay mong mopalit og mga sakyanan. Kung naa kay gamit sa sakyanan, pero kung po kay gamit, usik-usik ra ka sa sakyanan kay makapalit kag sakyanan pero wa kay gasolina. So ibaligya nimo ang sakyanan para makapalit ka og gasolina. So di pud maayo. So ang tumong sa Ginoo giklaro gud niya sa iyang pulong is the redemption of time. So sa pulong sa Dios na ay labot ang panahon nganong ang panalapi gitugyan sa Ginoo nato. So dili nato usikan ang kahigayunan nga kitabuhi ug ang tumong sa Dios nga ato kanang mabuhat nganong ang Dios mupiyal kanato og panalapian. Now, in English, the unit of destiny is time. Sa Bisaya pa, kung imong hatagan og kanang punto ang imong tumoy-tumoy, ang imong destiny, ang sukaranan ni ana mao ang panahon. If you're going to arrive at the destiny earlier because of the time has been redeemed. If you arrive on your destiny longer, it's because the time has been wasted. Wa nimo buhatang imong buhaton, wa ka nagtarong og eskwela, sige ra kag ML, sige ra kag Valorant, sige ra ka og instead nga maminaw sa imong module, nagkaugaling kong kag module. Ikaw mo deklara kung kano sa kamo klase, dili ang maestra. So, igsoon, maunang madugay ang imong paghanay sa imong tumoy-tumoy kay ang panahon nimo nausikan. Ing na imong tapad, nag-usik-usik ba ka o nagtarong ka? Wag yun ni tingog ang imong tapad. Pangutan-an, nag-usik-usik ba ka o nitarong ka? Nausa ka sayop ug dautan nga hunahuna mauni. Kung naa na ka sa Ginoo, automatic madato ka, sayop. Kung naa na ka sa Ginoong Dios, di na ka mapobre, sayop lang yapon. Kay maayo ang tumong sa pagsulti, pero dili tukma ang pagpanulti. Kay kung naa na ka sa Ginoo, luwas ang imong kalag, mamatay ka, naa ka sa Ginoo, pero dibot pasabot na akay salapi. Dibot pasabot na akay matabang sa tao tungod kay naa ka sa Ginoo. Nganuman, ingon ang Biblia, ako ning basahon no sa Mateo 16:19. Mateo 16:19. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian. Unsa ihatag sa Ginoo? Dili usa ka yawi, pila ka yawi? Mga yawi sa gingharian. So daghang mga yawi sa gingharian. For example, ang yawi sa pagampo, ang yawi sa pagpuasa, ang yawi sa gitawag natong kadagaya, ang yawi sa panalapian, ang yawi sa kaalam, ang yawi sa pagsabot. So daghang mga yawi nga gitudlo ang Ginoo nga mahimong muabli sa pultahan aron nimo madawat ang tumong sa Dios. So daghang yawi, dili lang ang pagdawat sa Ginoo automatic dayon madato na ka, dili. Makakaton usa ka sa pulong sa Ginoo nga mutudlo sa yawi sa pag-abli sa gangaan. Munang ingon siya nga ang kahadlok sa Dios maoy pinakaunang rason ngano kang makakaplag og kaalam, kahibalo og pagsabot. So daghang mga yawi, dili porke naa kas Ginoo automatic mawala na kas kapobriyom, dili posibleng madawon pa kalalo. Ngano man dili kay way Ginoo apan wa ka nakakaton sa pulong sa Ginoo. Munang atong gisulti, dili sala nga mataw kang pobre, pero kung naa na kas Ginoo nagpabilin kang pobre, naay dakong problema. But pasabot, ang pulong sa Ginoo, wala nimo na aplikar, wala nimo na hanay, wala nimo na sakto pag hapsay aron ang Ginoo makalihok sa imong kinabuhi. Ang panalapian gamit ka na para ka makakaplag og panahon aron mabuhat ang tumong sa Dios.
sa imong kinabuhi. So di lang usa ka yawi, daghang yawi mo nang nagsigi tagtuon, sige tagtuki. Ingon to nga gi-share ni Sister Grace, Sister Grace Rondere, na siya gi-share sa iyang Facebook. Di na ko musimba kay balik-balik ang walis pastor. Kabasa ko ato. Nya ingon siya, ayaw na lagkaog kanon kay balik-balik baya ng kanon. Kanang sudan, ayaw na pugkaon og sudan kay balik-balik sudan ra man gihapon na. Nganong naman kay paboritong inununan, naman kay paborito nga inununan nga way luya. Maayong buntag. By the way, palihog, Brad, katong atong bag-ong gikasal, palihog tindog igsuon og iyang asawa. Salamat sa Ginoo atong pakpakan. Amen. Ang bag-ong naminyo ning aging Martes, praise God. Salamat, makalingkod na igsuon. So makita mo naghawgkanay na sila, praise the Lord na. Amen. Pero kung maghagkanay nga wa pa na nakasal, nakasa na sa Dios. Pero kung minyo na, bisan asa pa mo maghagkanay. Hallelujah. Amen. Praise God. So, nagangyawi ang pamaagi sa Ginoo para ta makakaplag sa iyang abundansya. Ang panalapian, usa lamang sa mga yawi. Ug ang Ginoo, kasabot sa atong mga panginahanglanon, maunang naa siya'y sistema nga gigamit o gibuhat para ta makakaplag unsaon pagkuha. Kay mautong katungusan, nag-prayer request ito sa Facebook, mga igsuon, iampo ko ninyo, ug na ako'y pangutana, ganahan kong mupalitog sa sakyanan, unsaon man pagkuha sa kwarta pambayad sa sakyanan. Kalami sa prayer request. Butang mo, pag hinulsolo sa igsuon, di na magsugod ang kinabuhing madagayaon. O sa may baton sa yawa, iyang bantayan, unsay dapit nga huyang ka. Kung asa kawa kasabot, di na kaatakihon. Example, no? Di ba ingon sa propesiya nga asa ang gahom sa lubnganan? And that was in context of Christ's resurrection. Death, where is thou sting? Ingon pa ang Biblia sa pagbanhaw ni Jesucristo. Pero ngano mang nasulti na sa Biblia kay si Jesucristo pagkamatay, gibutang man sa lubnganan. Pero mangutan ako, kinsa may nagbutang sa lubnganan kang Jesus? Si Joseph Arconada ba? Kinsa man? Si Joseph of Arimathea. Kwartahan, negosyante, kailas mga politiko, kay siya may muhatag kwarta, aron sila mulansan. Karon namatay si Kristo. Napanaog pa si Kristo kay naini ampo, Lord, panaog ang lawas ni Kristo aron mabutang sa lubnganan kay giprophesy ra ba nimo, Lord? Gidaba na sa prayer and fasting para manaog si Kristo. Dili unsay gigamit sa Ginoo para manaog si Kristo sa iyang kamatayon, tao paagi sa iyang salapi ug influensya. Usa ka dato nga tao gigamit sa Ginoo para ang lawas ni Kristo mahitabo mabutang sa lubnganan. Simple ra kay na igsuon. Pero kung imong sabton, it was not the prayer of the righteous that put the body of Jesus down. Somehow they believe it will happen, but they don't know how and when. Pero paagi ni Joseph of Arimathea, na panaog niya, gihangyo niya ang mga naas katungdanan, o gihatag kaniya ang lawas ni Kristo aron mabutang sa iyang lubnganan. So it was very interesting that naagyoy mga yawi ang Ginoo nga iyang gitunol sa ato aron ta makakuha og pamaagi unsaon pagdawat sa lawas ni Kristo nga gitagana sa Biblia nga malubong og mawala ang gahom sa lubnganan tungod kay si Jesucristo man mabanhaw paghuman sa Isaya nga malubong. So adto ta karon, so una panahon nganong importante ang panalapian, tulo sa pangunahuna sa akong nakita sa Biblia, una tungod sa panahon, ikaduha tungod sa gitawag natong reward system. Nganong naamay panalapian? Kaingon man gud sa Mateo, atong basahon ng Mateo 25, 21, 23. Mateo 25, 21 ngadto sa 23, miingon ang iyang agalon, maayo buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa
ko o daghan, dali. Sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga gihatagan og duha ka puntil nga salapi og miingon, Sir, gihatagan mo ako og duha ka puntil nga salapi ug niini ang nagkaginansya ako og laing duha pa ka puntil nga salapi. Ania ang tanan. Ingon sa 23, miingon ang iyang agalon, maayo buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay gisaligan ko ikaw sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. So, ang gingharian sa Ginoo magapadayon og lambo kung kita mapiyalan. Mapiyalan galing kas gamay or jutay, panalanginan ka sa mas daghan ug makakuyog ka sa kalipay diha sa atong Ginoong Dios. Now, atong sabtong jutay nino para atog yung manamnam pag-ayo. Atong ablihan ang Jeremiah 1:5. Jeremiah 1:5. Ingon sa Jeremiah 5, before I formed you in the womb, I knew you. Usa ka nako gipurma ngadto sa taguangkan, kahibalo, kailan ako nimo. Before you were born, usa ka na tawo, I set you apart. Ako na kang gipinasahi. I appointed you as a prophet to the nation. Ug ako kang gitugyan nga mao usa ka propeta sa kanasuran, sa mga kanasuran. So atong sabton kaning bersikulo, of course kani nagpakita sa destiny o sa tumoy-tumoy o sa buluhaton o sa kinabuhi nga puy-an ni Jeremiah. Pero sa ato gihatagan po tag sa mga planos Ginoo. Remember Isaiah 46:10, di ba? Isaiah 46:10 sa isulti, I make known the end from the beginning. Ako nang gipahimangno ang tumoy-tumoy paagi sa sinugdanan. Ug mapoy gisulti sa Jeremias 1:5 nga usa ka nako pormaha sa taguangkan sa imong ginikanan, kailan ako nimo? Before you were born, usa ka na tawo, ako na kang gipinasahi alang sa akong tumong para ikaw mahimong propeta. Ang uban sa ato gipurma na ta, giset apart ta, dili pagka-propeta, pagka-negosyante, pagka-maestro, pagka-inhinyero, pagka-arkitekto, pagka-negosyante, nagkalahi-lahi nga pamaagi sa Dios, gipiyal ka nato ang gitawag natong iyang gasa sa pagkaila kung kinsa kita nga tao. So, ingon dito no nga, before you were born, I set you apart. That means we were set up to be a part. Okay? Set up to be a part. Murag sa lawas ni Kristo, sa lawas nato, daghantang nagkalahi-lahi nga parte na ay tinae, na ay gusok, na ay abaga, na ay baga, na ay sa paman. Atay, wala mo inahibaw ang pare sa imong sa pamay, ukaya, sa may naan diri. Naakay appendix, naakay gallbladder, lahi-lahi nga part, pero ang tinang mga parte sa lawas na iusara. So ingon siya, I set you, pwesto na ka para ka bahagi, or sa Tagalog, para ka maging kabahagi ng kabuuan. Sa Bisaya, parte. Naagyo kay labot sa katibuukan, kalihukan sa lawas ni Kristo, sama sa imong lawas, nagkalain-lain ng mga piyesa ni ana, pero mupadagan sa makina, mupadagan sa imong lawas. So ingon ng Dios, usa pa lang kana tao, ako na kang gitagana, ako nakailan nimo, ug ako na kang gi-set up, gimugna na kanako para mahimong parte. Kay set apart, ako na nagibungkag, set apart, gi-set up para maghimong part. Okay? Pinasahi ang imong kinaiya, kamaayo, gasa, hiyas, para ka mahimong parte. Okay? Si Jesse, for example, na siya itawag sa pagsayaw. Gawa sa iyang trabaho, ang iyang tumong pagsayaw. Now, umaringon nga, Jesse, nagsigig sayaw, nagkadako magtiyan. Mas maay na nang idako niyang tiyan nagsayaw kaysa ikaw wakay tiyan, pero wakay sayaw-sayaw. Maayong buntag.
Kanang himantayon ra gina siya. May galing ka kay nangalagan nga ikaw yung sigwa kay gibuhat. Ingna mo tapad may pay naay tiyan kay makapangalagan. Amen. Ana nagtinan-away na stiyan. Okay, dili na ang tumong. Okay, ang tumong nato nga gimugna ka, giset up ka, mura bitog motorsiklo giset upan. Gihatagan kog helmet no. Paghatag sa helmet, giset upan pagyod na ay butanganan sa helmet, na ay pang freshener sa helmet, ug na ay panggamit sulod sa naong para magamit sa paggamit sa helmet. Sige set up, gikumplito aron magamit sa sakto, aron mahimo siyang part. Para asa man ang helmet? Para maglakaw-lakaw ko naka-helmet? Dakpon ko ana, helmet without a motorcycle. So, ang helmet, pares na siya sa motor. So, aron mahimong parte ang helmet, kinahanglan na ako yung motor. Katong usa gibutang sa Facebook, nakalingaw kay gidakop siya sa sitom. Pre, ang imong helmet dili tarong. Dakpon ka. Nya gipakita naong lang og katong sitom nagsige istorya. Kadugayan gi-zoom out, naglabara dayto siya naka-helmet. Kaya ang iyang lugar nga gilabahan dagha kunong mga hagbong nga mga unsa diha. So nagbutang siya helmet, gidakop siya sa sitom kay naglabang ang helmet gigamit sa yop. Ang sakto kunong helmet katong hard hat, dili tong helmet para sa motor. Kung siya mo kailangan helmet, papaliton pa ko nimo nga mora min akong helmet nga dili man na para diha, para man na dito sa anyway. So gimugna tas Ginoo para mahimong parte. So ang pangutana, unsa imong parte nga namugna sa Ginoo nimo? Kay uban sa ato ambot lang. Ginoo ray kay bao. Okay. So usa ka gi-assemble, gi-configure, gibuhatan, gitarong, gimugna sa Ginoo, gipisa-pisa kaniya aron mahimo kang klaro nga makina na akay tumong, na ay B6, na ay B8, na ay CC240, na ay 135, na ay 155. Lahi-lahi nga mga makina, pero na ang pagmugna naa sa tumong sa Ginoo. So ang pagpangutana diha, nakita na ba nimo ang piyesa, ang tumong, ang pagmugna sa Ginoo aron mahimo kang parte? Kay dinhi man musugod ang imong kahibalo ngano nga naay reward system ang Dios. Ang reward system sa Ginoo mo balik sa iyang pagmugna nimo. You will know how you will be rewarded by how the Lord set you apart. Gi-set up ka para mahimo kang a part of a whole. So, ang pagbuhat sa Ginoo sa atong pagkatao, gibuhatan niya aron na atay sa may usay Bisaya sa impact, arrival, di pod. Departure, di pod. Dating. Impact. Kanang atong mga magbabalak dire, unsa man ang impact? Ha? Lahi po ng ego, hit man na. Okay. Basta nagkasinabot ta. Ang pagmugna sa Ginoo sa imong kaalam, gibuhat kaniya nga inana para naa kay dako nga contribution sa atong komunidad. Dili lang kaingon na tao para mabuhi muhurot kag bugas. Mahal na ra ba ang bugas? Pastor, may sa may akong kinaon, nawa na bayad. Naagyapon. So ayaw irason nga para lang ka nabuhi. No, you were made for a purpose. Sabtagi na pag-ayo. Kay naa din na ang ganti sa Dios. Masabtan nimong imong gasa, masabtan nimo imong abilidad. Like for example, si Brother Sandre, ang iyang abilidad naa sa mga dokumento, sa mga papeles, sa assessor, pag-unsaon pag-assess sa mga dokumento. Now, dili tanang tao kasabot ana. Na ay gasa ang Ginoo gihatag mo nang kung imong sabton unsa man ang gasaha nga gihatag sa Ginoo, talento sa Dios nga gihatag sa imo aron magamit para sa iyang gingharian. So ikaw ang mususi ni ana unsa man ang butanga aron kabalo ka unsay ganti nga posibleng ihatag sa Dios resulta sa imong paggamit sa imong gasa mo nang nagsultita nga ang imong kaugmaon, ang imong kadagaya, ang imong paglambo naa sa imong gasa, naa sa imong abilidad, naa sa talento nga gihatag sa Dios. Kung ang talento o gasa nga gihatag sa Dios nimo imo lamang gitaplin sa kilid, unya nagtrabaho ka sa dili nimo gusto,
Then atong gitawag na slavery. Dili na siya deployment. Employment versus deployment. So ato na nasabtan. So kung gusto tang makakaplag og reward sa Dios, kinahanglan atong sabton unsa nga pagkatao ang namugna sa Ginoo diha sa imong pagpuyo ning kalibutan na. How have God set you up to be a part of the total whole? And everyone said, subot pasabot na ay sistema nga gibutang ang Ginoo nga mahimo tang input para makaproduce og output. Okay? Gihimo tas Ginoo giset up ta na sa sistema gigamit gibutang niya ang tao nga pag ibutang ta niya ana nga kalihukan makahatag og mugnag maayong resulta kay naa kaanang dapita. Imo nang hiyas. And everyone said, so, ang pagkamabungahon, ang pagka-episyente, mooy atong gitawag nga pinakabasihanan kung hatagan baka sa Dios og ganti. Your productivity, your efficiency is the basis of the reward system. And the reward system is taken from the giftings and the talent the Lord has provided you. So kung naa kay talento, gasa hiyas, nga wa nimo gamita, unsaon man nimo pagkuha sa ganti. Nga unta giandam sa Ginoo kung mapiyalan ka sa iyang gitugyanan diha kanimo. And everyone said, so God expects that our lives will be a productive tool for the kingdom of God. Alang sa gingharian sa atong buhi na Dios. Now, usa ta mo ngadto unsaon paggantis Ginoo, unsay gantihan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ato sang lantaw no ang di ba duha man to no, usa ka lima, ang tao na ay 5 talento, ang usa duha, ang usa lang. Ang duha wa tay problema kay nagsulti man sila Ginoo naa ang imong gihatag nga 5 nahimong 10. Ang duha na ako'y duha nahimo na akong 4. Pero ang usa, haha, surprise. Lord, wa gid nawala, Lord. Maura gid taon ni Lord, imong gihatag. As is, where is. Kabalo mo kung ang imong gibaligya where is, as is, barato ra na. Ug tanan nga nagbaligya where is, as is. Amen. Mateo 25:14 ngadto 18. Mateo 25:14-18. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo mulakaw ngadto sa laing dapit, gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipayalan niya sila sa iyang katigayunan. Sumala sa ilang katakos, sumala sa unsa kuno igsuon. So ang gihatag nga pagpiyal sa Dios sa matag usa kanato gibase sa Ginoo sa atong dili unfairness, no? Ingon sila ang anong usa gitagag 5, usa duha niya, ang usa lang. Tungod sa ilang katakos. Di man sad bugo ang Ginoo muhatag og 5 sa way mobuhat. Ihatag sa Dios na sa bright. Kisa may ibutang sa mga eskwelahan nga musukol og laing eskwelahan sa mga competition ang bugo. Kani pinakabugi na ikaw natay competition sa mathematics, ikaw di magyud ka kapasar mathematics, ikaw atubang dito sa uban. Or pilion nila ang pinakamaayos mathematics ug maoy ilang ibangga sa lain pang mga eskwela estudyante, di ba? Ang pinakamaayo sa Tagalog, ang pinakamainam na estudyante, matalino at magaling. So ang pilion sa Dios kung naaman siya'y buhaton para muhatag og kahimayaan depende sa atong katakos. Mausab man ang atong katakos. Kung karon nakakaton ka nga di day katakos, dugangig imong takos. Di man ka maayo pa. So, dugangi ang imong kamaayo para mo improve ang imong katakos. Taksi pagdaghan. So, padayon ta. Sumala sa ilang katakos, ang usa gihatagan niya gihatagan niya 5 ka puntil nga salapi, ang usa 2 ka puntil nga salapi, ug usa gihatagan og usa ka puntil nga salapi. Unya milakaw siya.
ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil sa lapi, milakaw dayon, gipatigayon niya kini og nakaginansya siya og 5 pa ka puntil. Ang nakadawat og 2 ka puntil mao nakaginansya pud og 2 pa ka puntil nga sa lapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil mao iyang katakos nga sa lapi, nilakaw og nagkalot sa yuta, gilubong ang iyang salapi sa iyang agalon. Unsay gibuhat sa salapi sa iyang agalon? Gitago, gilubong, gipreserve. Wa niya gipasa, iyang giangkon nga dinha ra ka, di ka mo ngadto sa laing kamot. Kutob ra ka ana. Now, atong sabtuning mga bersikuluha aron naatay kasinatian. So atong masabtan kaning usa nga wa nakahatag og mabungahon nga resulta og report ngadto sa iyang agalon mao ang Ginoo nagtudlo, mao ni ang susama sa gingharian sa Dios. Usa lamang maulang gihapon ang iyang giuli. Siguro daghan siyang ginahuna pero ato nang tanawon na ay 8 ka rason nga ako nakita nga posible nganong ingnana ang nahitabo niya. Pero atong tanawon no, ang sikreto nganong naay reward system, tan-awa ang bersikulo 14. Ang bersikulo 14 Mateo 25 nagingon kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya iyang mga sulugoon o iya ning gipiyalan sa iyang katigayunan. So, kinsay na nag-iya sa katigayunan? Ang agalon. Gipiyal niya sa iyang mga sulugoon. So, klaro, kinsay tag-iya sa katigayunan? Ang agalon, gipiyal sa iyang mga maukuno ang gingharian sa Ginoo. Susama sa pagpiyal sa tao sa agalon ngadto sa iyang sulugoon. Ang atong Ginoo mao'y atong agalon, kita nga iyang mga anak iyang sulugoon. Ingon siya, mao kana ang paagi sa Ginoo sa iyang gingharian. Susama sa pagpiyal sa agalon ngadto sa iyang sulugoon. So kung atong sabtod, ang tanan nga kabtangan nga anaa kanato gitpiyal sa agalon. Akong basahon ang pulong no sa 25:14 ingon diri ang paghari sa Dios sama sa katawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit gitawag niya ang iyang sulugoon ug gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan. Again, balik kinsay tagiya sa katigayunan? So kung maayo ka mo litrato, kinsay tagiya sa imong abilidad? Ginoo. Kung maayo ka nga driver, kinsay tag-iya sa imong abilidad. Kung maayo ka nga accountant, maayo ka nga auditor, maayo ka nga engineer, maayo ka nga doktor o maayo ka nga mubaligya ay, kinsay tag-iyaan ng mga abilidara? Ang Ginoo. Maayo ka mubuhat sa imong mga kamot o gunahuna bahin sa social media, grabe ang imong promotion, advertising, mo click yun, grabe imong graphics. Kinsay na nag-iya naghatag nimo ni ana? Maayo ka mo kanta, mo awit, mo tukar, kinsay na nag-iya ni ana. So kung ang Ginoo naghatag nimong abilidad, arangan ug angayan lamang nga atong sabton kana pag-ayo nga dili na imuha. Mo nang kumutukar ka sa simbahan, musayaw ka sa simbahan, di ka mangayog bayad. Kanay mga simbahan, kumutukar ka sa ilang worship, kinahanglan mabayaran kag pamiliti man lang. Kay lisod wa sila ipliti. Ang uban, ganahan na gyud nga madawat. Di mo tukar kung way madawat. Makasabuta kung way ipliti no, pero kung kana bitaw kay ganahan lang gyud mo dawat, di mo tukar kung way dawat, murag wa sila kasabot sa ilang talento. Ang nagsugo sa imo nga mutukar ka ang tag-iya sa imong talento. Angay ba kang maningil sa na nag-iya sa iyang katigayunan? Dili. Gisugo ra ka. Unang tanan nga atong pagpamuhat unta sa gingharian sa Ginoo, di ta maningil. Pastor, nabay ayuhon na sa simbahan, barato ra ako, pastor, tag 500 sa ni pastor. Okay man na kung, wa gyud tay laing makuha, way mo voluntaryo. Pero kung imo nang gamiton buhaton para sa Ginoo, dili unta ka maningil kay gingharian man ni sa Dios. Amen. Pastor, na ako'y pampalimpyo ni sa simbahan, pastor. Barato rin ako, pastor. Yay, di man dayta ka ginansyang pastor. Dili man. Usahay magud sayop ta gunahuna ba? Kita mo palit man kita kahit mo bayad kita, pero ayaw pud taon gara-gara.
puhunan 5 baligya diri sa simbahan 20. Maayong buntag. Mahimong ulian sa puhunan, apil ang pamiliti, okay. Pero ayaw po ginansa, ikay tag-iya baya sa imong talento, papamuhat, Ginoo baya. Wanay naningog. Hallelujah, hallelujah. Pero kung na kay mga taong gigamit, atong bayran imong mga tao. Pero ikaw nga tag-iya, kasabot ka, imo ning simbahan, gigamit ka sa Ginoo para sa imong simbahan, dayga ang Ginoo sa imong abilidad. Ug ang Ginoo'y mo sukli, mas daghan pa sa imong gihatag. Man. Uy, naiguba sa simbahan. Brad. Instead nga siya magpagamit, naiguba sa simbahan. Brad. Ikaw day. Brad. Paspas kayo mo pasa. Ano man. Wa may pagbati. Wa kasabot nganong naa kay talento. Kung mapiyalan ka sa gamay, kapiyalan ka sa dagko mo, nang di ka makadawat og dagkong project. Nagkawala ng mga tao sa Praise Cathedral. So, ang gasa nga naa nimo iyaha sa Dios. Maayo ka mo alot, libreng tupi. Gamita, evangelistic, katungway mga tupi diri. Samtang gatupita, dawatang Ginoong Hesus. Di ka mo dawat sa mga asay butanis liogro. Gamiton ang atong abilidad kay iyaha man na. Nagyod. Lord, tabangi in town me. So whatever we have belongs to the Master. Gipahuwam ta niya ni ini ug kita utangan niya. Kay kung wa pa siya ni hatag na, naningil ba siya? O kaning talento ha, tag 3,000 ba yan ang segundo? Nakabayad ka? Wa. Pero graming maningil sa uban. Ikiha pa. Murag sayop ni ako example da. Nagang manguli ini nga di nang balik. Ang gasa nga gihatag sa Ginoo nimo kinahanglan mo ginansya ang Dios. Kasi mo ginansya sa abilidad nga gihatag sa Ginoo nimo, ang Ginoo gyud. Mo nang mutudlo kag Bible study, mo nang musangyaw ka, muhatag ka kay para man ni sa kahimayaan sa Ginoo. Dili man ni sa imong kahimayaan. Now usa ta mo hasgot sa reward system sa Ginoo adto ta sa nganong ang usa ka talento, ang usa ka tawo nga gipiyalan rag usa wa gyud nilambo. Na ay pipila ka rason, 8 ka rason. Una, atong tanawon. Ang tawo nga sama sa usa sa tao nga nakadutog usa ka talento, una nganong wa siya nagmabungahon tungod kay naa siya kinaiya unsa man ang procrastination sa Binisaya. Unya-unyaon. Kabalo ba mo nga ang kaaway sa karon unya? The enemy of now is later. Anong wa man kay mabuhat? Unya na lang. Maunang wa kay agi, kay sige kang kaunya. Nganong wa man nagmabungahon ang usa lang talento, kay iya mang gilubong, giunya-unya niya ang pagpatigayon, kay sayop siyag pagunahuna. But the attitude of procrastination, obviously, naaaning tawhana tungod kay wa siya gihatagan og 2 o 3 o 5 ka talento. Usa ra gyud kay maura gyud ang katakos. So ayaw kakurat nganong gamay ra ang imong nadawat kay maunay imong katakos sa pagkakaron. Pero kung gusto kang mausap ang imong madawat, madako og mahimog yung daghan, kinahanglan kang mag-usap. Tangtanga ang pag-unya-unya. Na ako'y nakita sa internet, sa usa ka study nga ilang gibuhat, mga rason sa pag-unya-unya. Ako na lang in English, no, kay in English man tong akong internet, o man nakabutang dito, googling, sa Bisaya sa Google. Google. Anyway. Ingon siya, procrastination is the act of delaying something unnecessarily. Ang pag-unya-unya sa butang nga unta imo nang gibuhat karon. Remember, the enemy of now is later. Ang kontra, kaaway sa karon mao ang pag-unya-unya. So mao ni ilang gisulting rason.
abstract goals. Ngano kunong ang mga tao muunya-unyaon, dili klaro ang ilang tumong. Ikaduha, rewards that are far in the future. Kay dugay pa kuno ang ganti. Pag dugay kayo ang return, dugay kayo ang sukli, dugay ang ginansya, dugay ang ganti, ila pong dugay-dugayon ang ilang trabaho. Ikatulo, a disconnect from our future self. Wa niya nakaplaga ng iyang kaugalingon ngadto sa ugma. Wa siya nakasabot ng iyang kaugalingon na ay labot sa iyang ugma. So when you're disconnected to your future, yourself will never do what you need to do now. So ang mabuhat nimo karon ayaw na iunya. Kinsay nagka-ulcer, nakaagi mo ulcer nga sakit. Ang kadaghan nga nagka-ulcer mga niwangon. So lisod tanaw nagka-ulcer ng dakog tiyan, no? Kay di man na dakog tiyan kung sige kaog tarong. Pero kana nagka-ulcer ko no kanang unya-unyaon ng pagkaon. Okay? Kay perti mang bisiha. Ang uban nganong makabantay sa oras, wa may gibantayan, oras ra gyud. Oops. Paniud to na. Ikaupat, feeling of overwhelmed or kana bitawng grabe iyang gibati nga di gyud niya mabuhat. Ikaunom, kahadlok, klaro kayo sa iyang gisulti. O, imo to'y kalima. Sa ako niya, sa reasons nga ako nakita sa internet, kanang wa ka ganahi sa imong trabahoon, unpleasant task or task aversion. Okay, wa ka ganahi mo nang giunya-unya nimo. Perfectionism, unya na lang na kay dako pa nagtrabahoon, awa na hinunahuman. Sunod, fear of evaluation or negative feedback. Di ka ganahan mo buhat anak kay na katurabang mo tagiya na, grabe ra ba tumuyaw-yaw. Next, fear of failure, hadlok nga mupakyas. Wa na lang trabaho kay mapakyas niya ako. Sunod, ang perceived lack of control. Ang imong pangunauna nga wala kay sakto nga pagkontrol anang projeka. Sunod, gitawag nga ADHD. Unsa man ang ADHD? Attention. Anong mga na ADHD diri? Unsa nang ADHD? Attention Deficit HD. Okay. Ha? Mo na lang to. Basta mo na siya. Sunod, depression. Nganong di ko no kakatrabaho imong unya-unyaon, depression. Naa na kay depression. So kanang mga tao bitaw nga siging mo unya-unya, pangutan na depress ka? Giunya-unya man imong trabaho, ingon sa study nga ang mga tao nagsigig unya-unya, depress. Ang uban oppress. Ang uban suppress. Klaro lang, basig na yawaan na ka. Sunod, ilang gibutang, lack of motivation. Kanang wala gyud gana. Mao nang wa kay ganti. Makay gana. Wa kay gana, ang imong amo wa koy gana. Pero ganahan ka, maayo kag agi, ang amo ganahan pug mohatag og ganti. Maayong udto. Sunod, sensation seeking. Kanang mga tao nga nangitag atensyon. Kung iyang buhaton dili makuha hatag og atensyon, di niya buhaton. Ganan siya kanang naay star nga konsepto sa pagpanarbaho. Mutrabaho ko kung ang tanang tao mutanaw nako. So mo ilang nakita ang mga karasunan, nagkalain-lain ako gitanaw, lahi-lahi po sila, pero mao ray mga unod sa ilang mga mensahe. So nganong ang tao nagsigig delay tungod kay daghan siyang mga sayop nga huna-huna. Ikaduha, nganong di ka makatrabaho og tarong kay magsige na ka og kompetensya sa laing tao. You start competing and comparing yourself. May man sila kay 5 silang talento. May man siya kay nasa 2 ka talento. May man siya kay dato siya. May man siya kay nasa inahuman. May man siya kay nasa kontak. May man siya kay nasa kwarta. Tanang rason imong gamiton. Mo nang di ka magantihan. Pero di ka mangitag rason igsoon mabuhat man gyud nimo. Ug di nimo buhaton sa dugay, paspason pag dugay. Ang tanang rason mo nang watay agi. Pero di ka mo rason, naa kay makitang bunga. Ikatulo,
nagpuyo ka sa kasilo. Ngano usa ka tawo nagpagamit sa Ginoo kay lahi man siya tanaw sa Ginoo, nalain man sa kang Jesus. O sa agalon kay nganong usa gitagag 5, usa gitagag 2, nya siya usa lang. So bati siya ga paglantaw sa iyang agalon og naa siya kasilo. Ingon sa Mateo 24:25, Matthew 25:24-25, unya misulod ng sulugon nakadawat og sa kapuntil nga salapi ug miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto kayo ka. Nag-ani ka sa wala nimo itanom, maayo nimo da. Ug naghipo sa wala gipugas." Daw tan-awa ha, sayop dayon. Ingon sa diri nga kay bawo ko nimo wala nga muani ka nga wa nimo gitanom, naghatag magali siya puntil. Pero iyang gisulti, muani ka nga wa nimo gitanom. Usab ni nimong nadawat. Aw, mo day ni. Sunod ingon siya, muani ka sa wa nimo gitanom, naghipos ka sa wala mo ipugas. 25 mo nang nahadlok ako busa, milakaw ako, gilubong ko ang imong salapi sa ilawom sa yuta. Tanawa diara. So, ang iyang paglantaw sa agalon, naagyod siya'y pagkasilo. Nasilo gyud siya siyang agalon kay nganong, of course, apil na ang pagkumpara, apil na lahi nga kinaiya, ug usap pud sa rason nga lahi ng agalon na muani sa wa niya gitanom. Pero sa kasabot nga iyang nadawat para asa man ito. Mao man toy tanom nga unta anihonon sa iyang agalon. Ingon ang Proverbs 19:21. Panultihon 19:11, ang maayong pangunahuna dili dali masuko ug sa iyang kahimayaan ang dili paglantaw sa kasiluan. Good sense makes one slow to anger, and it is to His glory to overlook an offense. Sa imong kahimayaan kung dili ka mulantaw sa imong pagkasilo. Ikaupat, kung naa ka sa kinaiyaan ning usa ka tawo nga di ka magantihan sa Ginoo tungod kay wala kay inisyatibo or atong tawgon nga innovation. Wala kay kaugalingon lihok sa pagsugod o pagbuhat, naghuwat ka sige og sugo. Di man nino, gihatagan sila og kwarta, tanan silang tulo. Pero wa sila hatagi instruction unsay buhaton sa kwarta. Ang duha, kabaluday ni dakaw, nilakaw o gipatigayon. Pero ang usa, may gisugo siya, gihatagan naman siya. So nagsingir siya kung sa may na akong kwarta. No, gihatagan naman ko niya. Sa may na ako na bang agalunan. Mukuha ra ba ding away? Muani ra ba ding away tanom-tanom? Dautan na yung una-una. Tungod ana, ningadto siya sa paglubong. Ut pasabot, wala gyud siya kaugalingong inisyatibo, wala siya kaugalingong pangunahuna. Unsaon niya magamit ang gipiyal, gitugyan sa Ginoo niya. Mo nang amudaog og kanang loto, pagkahuman sa pila ka tuig, pobre pa sa iyang pagkapobre. Sawa pa siya kadaog. Kaya ngano, di mo siya kaibaon saan paggamit. Wa siya inisyatibo, wa siya klarong pangunahuna. Ikaunom, ikaw, usa mag-ikaw nung ikalima, di ba? Ingon ang mahimo kang waster of resources. If you have the same attitude of this one man, mag-usik-usik ra ka sa mga gitugyan, gipiyal sa Ginoo diha nimo. Mo nang di ka kapiyalan kay usikan ra man nimo. Pahuwam kag motor, pagbalik sa motor dagan ang gas-gas, surut pag gasolina niya, ikaw ra ba nang huwam? Nga wa kay sulti-sulti sa tagiya nga imong nabangga, imong nagasgas, na wanay gasolina, imong giuli, gikuha nimo full tank. Karon pag uli sa motor, full empty. Unya, tan-aw nimo, makahulam ka balik? Ako mangulam kog motor, full tank na pagbalik. Para sunod, buwam ka, lang din motor. May buntag. Ikaunom, sunod sa 5, di ba? You will isolate yourself and not collaborate. Di na ka abi-abi sa laing tao. Mo pahiyom na lang kasi mong kaugalingon, di na ka makigtabi, di ka mangutana, di ka makigstorya unsay among posibleng mabuhat sa gihatag sa Ginoo. Muna nga ang atong kinabuhi no gitawag gini nga purpose driven or relational driven. Ang atong kinabuhi na ang nagtumong para sa pakikiusa sa isig ka tawo. Ikapito,
you will create excuses to your detriment. Nagsige kang pangita og rason para dili ka mabulahan. Og ikawalo, you will be idle. Ingon sa Bible, kung tungod kay sayop kag hunahuna sama sa usa ka taong gipiyalan, di ka mo trabaho tinapulan na lang gyud ka. Ingon sa Bible, an idle mind is a devil's workshop. Ang tapulan nga pangunahuna, way gibuhat nga pangunahuna, mao na ang gitrabahuan sa yawa. And everyone said. So, kinahanglanon gyud ang taong gihatagan sa Ginoo og piyal naay buhaton sa gipiyal sa Ginoo ngadto sa Ginoo, unya dili nato itago ang atong nadawat nga piyal. Kaya ang atong tanang abilidad gikan sa Ginoo. Praise God. Okay. Na ako ipakita nga video palihog. Kasan eh? Malawi. Unang ilang ato. Todo Amerikana ang atop. Sige na, forward na tanak. Next picture na. Wala ka ha. Muna ang gawas. Muna ang atop. Sa pikas nga side kung asa nagsimba, tungod sa kainit, nangaguba na. Nawala na ang atop. Sige. O, matoy tunga. Sako ilang atop. Muna ilang atop. Muna antong simbahan, napalit na to ang yuta. Sila nibuhat sa mga blocks or tayo ka na, kanang bricks. O, sunod pa na. Napa ba? Hello? Wala na? Oy, lain na. Balik, okay. Nag-message siya sa ako last week. This week. Tuesday, ngun siya, ang tawag niya na ako, Papa Man. Ngun siya, Papa, please help us pray. Rainy season is about to come this October. If we don't put a roof, we don't have a place. So ingon siya, nakapalit na kuno sila og 40 kasin. Pila man ako siya gipungon na, pila man kasin ang inyong kinahanglanon. Ingon siya, kinahanglanon sila 120. Nakaresa siya kwarta para sa 40, napalit na kuno nila niya. Karon, last week kuno, nakaresa po sila kwarta para sa 30 kasin. So naanay 70. 50 na lang kasin. Inko, yes, salamat sa Ginoo, 50 ra. Pila man na, naghatag siyang kantidad. Yung siya nga, sige, kami na bala sa 50 kasi. Yung siya, Papa, what we need is the frame. Kita ba ka? Na-sin, asa na ito ibutang? Mahal ko no ang sin. Ang ilang gibuhat, matagusan nila, sa kayang mapalit nga sin, nagpinalitay, niya, ang uban, hatag nagkwarta, itapo-tapo, nakapalit. So karon naanay 40, napalit na ay 30, palitunon pa nila, pero ang dako nilang concern ang frame. Ang frame, gihatagan ko na yung kantidad sa presyo sa mo trabaho dito, kinahanglanon ko na yung kwartaha, mahuman ko no in 1 week. Basta naalang ko na yung pondo. Kinahanglanon sila mga 200,000 na kwarta para mahuman ang framing. Okay? 120 ko no kasin, unya ang frame ang ilang gikinahanglan. Na usay akong tumong ani, I'm believing the Lord. I told him, Brad, pray with us. We will ask our congregation. We have taught our body to be generous. And we will trust the Lord that the Lord prepared us. Kaya mo ko kay bawo nga moabot ka, mangayo o ginabang. Which is, luoy pod kaayo. Tanawon ko ninyo ang kahimtang. Mo nilang katong gisayaw-sayawan nila sa pagdayeg sa Ginoo mo na. Karon they needed to put up the beams, the framings, the steel frame. Moabot og 200,000. Apil na ang transportation, labor, ug tanang materyales nga gikinahanglanon para sa pagbutang sa frame. So what I am going to ask you is within this week, kung mahimo, kung naa ka karon makahatag kag cheque, kay naa mong yung mga tao diri no nga dili naay sa ato, wa lang tanang tingog-tingog. Dili mabawasan ang imong gitawag nga
value sa imong kantidad kung muhatag ka og pinasahi nga pagtabang. And I know the Lord has blessed you so much so that you can be of big help for Malawi. Kay bawgi ko ana, dili na pangutana. Ang pangutana lang kung ato bang masabtan ang role nato para sa gingharian sa Ginoo. Gihatagan tag panahon, kahigayunan para magamit sa Dios. And this is an opportunity. So ingon ko ni Pastor Isaac Piring, pray with us. We will ask our congregation for a one-time giving and we hope to reach the 200,000 needed money. Aron mabutang ang frame unya madugang ang usapay kulang para maatupan gyud mo. Giusa-usa ra gyud nato, wala ilabot ang salog kay ang salog yuta ra man na. Ila lang gipatag. Nya kung mauwa na maglapok-lapok pud na siya. So we really need to put up the frame. So we need around 200,000, mga 180 plus magito siya. Pero syempre napanay kay Boka sa tanan nga nasa construction ang tinuod nga amount pag human na gyud mo mahibawan, dili lang sa quotation. Kaya di man sad ka makaingon sa nag-quote nimo nga, ingon ka maura ni, sir, naamay mo nakita. Alang-alang, di mo na ipadayon. Naana magina. So I would like to ask you, pray about this. If you can, make a check. This week rin yun say, they need to work on the framing as soon as possible. Kaya ang rainy season begins on October. Kung siya, wapa may kibaw, kanusog ni siya mubundak, pero October yun ang among rainy season, hantod sa November, December. Pero wa mi kay bawo kanu sa gyud siya mububo. For many months init kuno sa ayo sa ila atop madara, pero pag unog abot sa uwan maglisod sila. So I would like to ask you to pray about it. We have this day and hopefully this week mapadala na ako ang kwarta dayon para makabuhat sila sa ilang ato. Yung siya Papa, we can take care of the roof but we just don't have money for the framing of the roof. So, ato nang pangayoon sa Ginoo nga gihatagan na tag-abilidad. Dili ta mangayo pa lang, naa na. Amen? Lahi man ang Lord, gamit ako. Ang panalangin mo next year pa. Ang gusto nato kanang naa na aron mapada nato dayon. Amen? If you don't have the money right now, if you wanted to give, i-note lang sa pastor, ako ihatag unya ba o whenever that we can send the money to Malawi, Africa. So muna ilang kahimtan, nagsimba na sila din ha. Kita nimo kanang naasulod nga mga murag mountain, mga bricks na sila. Nga wa pa nila nagamit, nga gamiton pud sa ilang perimeter fence. Ila lang gi safety nga dili pud mawala makawat kay pobre baya ang nasod sa Africa. Okay? Ginoo, salamat kay ikaw ang muhatag og kahigayunan nga amo ning mabuhat ang 200,000 dako sa pananawon pero sa imong gingarian gamay ra kay ni. Okay ba may Ginoo na mga tao nga imo nang gipanalanginan nga dili matandog ang ilang ang pagkadato, ang ilang kaptangan, ang ilang kahigayunan, katigayunan tungod kay gipanalanginan manimo sila og 5, 2 ka talento Ginoong Dios. Salamat sa among pagpakita sa panginahanglanon, ikaw ra po'y motagbo Ginoo. Ikaw ra po'y muhikap dili mi malain og gunahuna og pagbati. Basta musalig ramin nimo Ginoo nga naa kay mga taong giandam para sa pagtagbo ni ining panginahanglanuna. Salamat Ginoo kay ikaw man ang magatagbo ingon ka kung among buhaton ang pagatiman sa imong panimalay, ikaw ang muatiman sa among panimalay. Kung among gamiton ang among patigayon para sa imong gingharian, ikaw ra po'y muatiman sa among mga patigayon. Panalangin ni Ginoong Dios ang kahigayunan nga amo kaning mabuhat alang sa imong gingharian sa ngalan ni Jesus. And everyone said, Amen. So kung gusto namong muhatag na amo din ha, ibutang sa envelope niya, i-write lang good for Malawi so that we can immediately, we will give you a report on what we did to the money that we received. By the way, mo report ko, nakahatag na ta sa unom ka mga, sa tanang patay nga namatay sa CPMA, nahatag na namo ang para sa unom nga namatay sa usa ka semana. Sa atong simbahan, nakahatag ta og 30,000 para sa unom nga namatay. Normally, makahatag na sa 8 to 10,000 as a church. Apil Lapu-Lapu o kaming Lanilla. Pero this time, katong unumang nangamatay, nagkahatag tag 30 plus thousand. Unya, nahatag na nato, karon na analay tulo, nakahatag na punta na, amo na lang gihuwat ang laing pangkasimbahanan na makahatag sa ilang share para mahatag na mo ang gitawag nga saad ng at hinabang atos kapastoran. Amen? Atong pakpakan ng Ginoong Diyos, Father, we thank you, Lord, for your goodness. Pastor Shoni, manindog tayo sa pagtapos. Katong muhatag, asa nila ibutang?
they can put it on an envelope, give it to us, or give it to the offering box. Offering box. Makaabot ra na. Oh, butangin lang ninyo og note nga it's for Malawi. Okay? Alang sa simbahan dito sa Malawi. Praise God. Aduna kitay Cutting Edge Fellowship karong Wednesday. Unya ang Real Men face to face. Unya Friday mao ang Cruisers Fellowship. Pwede nang wari diri face to face. Nya nag-online ra gihapon. Unya ang atong powerhouse. Isa na ta atong kamot. And let me bless you. Ginoo, ang imong mga katawhan imo nang gipanalanginan. Ginoo, bisan pa sa ilang paglakaw, ang panalangin magauban. Ang imong grasya magasunod kanila. Ang imong kamaayo magauban kanila, Ginoo. Karon si manaha sa tanan nilang buhaton, trabaho, negosyo, bisan pa sa pag-eskwela, imo na sad silang gipanalanginan. Adunay kusog, adunay wisdom, ug ang imong pabor, anaa kanila, Ginoong Diyos. Salamat, Lord, sa saad nga nagaingon, nga tanan nilang hikapon, sila magmalampuson. Lord, walay mga sakit o unsa pa nga mga atake sa yawa nga mudaog kanila tungod sila madaugon. Gamiton nimo sila sa pagsangyaw sa imong pulong. Kaya mo kong giampo o gideklara sa kinabuhi sa imong mga katawhan. Kaya sa ngalan ni Jesus, ug tang tanan mo ingon your success starts on, and every believer is saying, go and make disciples. Natay first gen meeting unya after sa 9:30 service. God bless you kung nakagidala for the first time, palihog dadalang diri. Unya